Pagkabilog lisay na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Tama yan ang clown. Tama yung context. Right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang kasi apat na kilo guys. Pagkabilog lisay na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Tama yan ang clown. Tama yung context.
Right. Guys, so, manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisyo. 4 ka kilo guys. Pat kabilog inisyo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Gama yan ang clown. Gama yung guys. Right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisyo. 4 ka kilo guys. Kabilog yung sino guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Gama yan ang clown. Gama yung guys.
Alright. Guys, so, malaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisyo. Apat ka dito guys. Apat ka bilog inisyo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Kama yan ang clown. May ang right. Okay, so malaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisyo. Apat ka dito guys. Kabilog inisyo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Kama yan ang clown. May ang guys.
But right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang LCO, 4 ka kilo guys. Ba't kabilog gising na guys? Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Gama yan ang angklang. Gama yung angklang guys. Right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang LCO, 4 ka kilo guys. Ba't kabilog gising na guys? Propeller. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Oh.
Tigoy gamaya ng angklang. Gamay ang guys. What? Okay, so manaog ta di sa dalo. Halin ta di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 ka kilo guys. Pagkabilog Eliseo na guys. Truck pillar. Uy, si Yonon Vlog ni guys, oh. Yonon Vlog. Tigoy gamaya ng angklang. Gamay ang guys. What? Right. Okay, so manaog ta di sa dalo. Halin ta di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 ka kilo guys. Pagkabilog Eliseo na guys. Truck pillar.
si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Sige, gama yan ang clown. Gama yan. Alright. Okay, so malawag ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisiyo, 4 ka kilo guys. Kabilog din sila guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Gama yan ang clown. Gama yan. Right. Okay, so malawag ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisiyo, 4 ka kilo guys.
Pagkabilog yung sila guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Kama yan ang angklang. Kama yung guys. Right. So, tadi sa dalo. Halin tadi sa may anang bulit ng video guys, sa bulit. Grabe yan ang MCU, 4 ka dito guys. Pagkabilog yung sila guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Kama yan ang angklang. Kama yung guys.
Alright. Guys, so, manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisip. 4 ka kilo guys. Pagkabilog inisip na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Iko'y kamayan ng angklaw. Kamay ang complex. Alright. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng pig guys, sa bulit. Grabe yan ang inisip. 4 ka kilo. Pagkabilog inisip na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Iko'y kamayan ng angklaw. Kamay ang complex.
manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng video guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 kilo guys. Ba't kabilog Eliseo na guys? Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys oh. Yonon Vlog. Gama yan ang clown. Gama yung guys. Right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng video guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 kilo guys. Kabilog Eliseo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys oh. Yonon Vlog. Gama yan ang clown. Gama yung guys.
Alright. Guys, so, manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng video guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 kilo guys. Kabilog Eliseo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Gamay yan ang angklaw. Gamay ang context. Alright. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng video guys, sa bulit. Grabe yan ang Eliseo, 4 kilo guys. Kabilog Eliseo na guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Yonon Vlog. Gamay yan ang angklaw. Gamay ang context.
Watch. Right. Okay, so manaog ka di sa dalo. Halin ka di sa may anang bulit ng picture guys. Sa bulit. Grabe yan ang LCO. 4 na kilo guys. Kabilog yung sila guys. Propeller. Uy, si Yonon Vlog guys, oh. Si Yonon Vlog.